Ang gibuhat ni Jesus human siya nabanhaw, nagpakita siya pagbalik sa iyang mga tinunan. Kining iyang mga tinunan, apil na ni si Pedro, nanaga ni sila pag sa diha nang gidakop na si Jesus, gikulatan nagmaayo, nagpadistansya sila maayo. Nya special gyud ni si San Pedro kay doon na maging siya encounter sa mga tao, nya iyag yung gilimod si Jesus. Iya bang gipanghimakak na dili siya kaila ni Jesus. Una gi-special pod siya. Uwaw biya kayo no kanabang nibiya ka ng tawhana, imo siyang gibiyaan panahon siyang kalisod, nya panahon nga ninindot na pod ang iyang kinabuhi, ipatawag kaniya nya magistorya mo, makatutok ka ng tawhana. Kana bang imo gisang gibiyaan ba? Nya sa dihang ninindot na iyang kinabuhi, gipatawag dayon mo, nya nakigistorya, mag-smile-smile ang naong. Ikaw nga, mibiyaan na, imo siyang giabandon, makatutok ka? Buang na jud kay kang tutok. Baga agi ni mugnaong og makatutok ano? Mahalingyo-lingyo ka. Unsa man ni ngano man ni siya ana? Labaw na gid tingali og pangutan-on gyud ka, gihigugma ba ko nimo? Imo siyang gibiyaan, gipanghimakak pag nimo. Unsa kay batios bana no nga adto siya siyang kabit ba niya ang asawa igor gyud mototok with smile. Gikan siya siyang kabit ba. Nya ingnan dayon, dong gihigugma gyud ko nimo. Ingat ang hilom dia si pangutan na ana. Murag iagig kasuko tungod kay ang asawa o ang bana kuan man label man nimo og kaning sana dignidad or gahom mo na masinghagan nimo hilom dia seeking kuan dia. Pero kung ang mopatawag nimo usa ka hari unya buutan kay siyang niduol nimo nya imo siyang gi salikway di ka kaakog singhag mo na ang imong bation kauwaw ba magduko-duko kasi imong naong di man imo madag singhag hari ko na labaw na gyud og Ginoo na di madag singhag oy. May man to mga anak mangutanas imong apan ginikanan kami kabhilom dia. Pero bitaw kuno adtong ginikanan ba nga common man ano sa mga ginikanan sa di pa sila makasal tinukhangay naman sila. Nya ang anak dito sa ilang religion classes istoryahan tingito silang maestra nga giapil ba ang kaning topic ba purity nga sala gid nang mag-premarital sex. Sala ba? Nya mo na nagiingnan ang mga bata dili gud kayo mga 9 years old inana. Giingnan sila nga sayon ra kayo ilhon nga kana ganing ang inyong ginikanan nakasala sa wap-amo imabdos. Iphalang pila ka buwan gikas-kasal nila sa pagkataos kamagwangan. Yung natimingan man nga ang kamagwangan niyang anak mo'y nitambong dito. So usa kuno kabuntag naligo siya ba do banyo gituktok kuno siya anak ga-compute siguro to siya ba nya pagkahibaw niya nga na short og mga 3 months gituktok siya tuktok so gayo ngano ka di anak siya ma nakasa day mos daddy paghimon yun ako siya ngano man siya nga ngano man lagi nga wa man lagi kaabot og 9 months na taon na man lagi ko gikas ninyong kasal siya ato as daddy nimo ay pagsamok-samok dia. Galibog ko na siya kung saan niya pagsulti ay. Amo na si Pedro kay nakasaha man gi-confront ni Jesus. Nagkabuang si Pedro hangtod yun na nihilak si Pedro og naingon siya nahibaw gyud ka Lord nga gihigugma ti ka. Ang tumong ni Kristo niini sa akong tan-aw mga igsoon iya bang gipa-mature ba? Iyang gipatubo kining gugma nga Dios nun. Kay usahay gud igo ra ta mingon nahigugma ko sa Ginoo. Basta karon pangutan-on ta mo, nahigugma mo sa Ginoo. Nahigugma mo sa Ginoo? Nahigugma gyud mo siguro? Ing kasi balik-balik oy. Ngano? Kinahanglang ipa-mature na to. Motos Pedro ningon siya nahibaw ko nga nahibaw kas tanan. So si Pedro karon wala na siya mag-refer sa iyang baba nga motubag nahigugma. Pag ikatulo
lahi na tong tubaga. Ang sa may tubag ni Pedro, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Kaning tubaga, unsay kalainan ani sa duha nga nagunang tubag? Oo, Ginoo, gihigugma ko ikaw. O kaning katapusan, unsay kalainan? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw, unsay kalainan? Pero nagi kalainan kay ang pagkasulti palang daan, lahi man. Pero gipaunhan, nasubo si Pedro. Tingali ni agas ang luha. Paghuman, ingon din siya, nasayod ka sa tanan. Kaning word nga nasayod ka sa tanan, i-address ra na nimo sa tao nga giila nimong Ginoo. Because God is all-knowing. Kahibaw siya sa tanan. Nga matod pa gani ni Jesus, sa upas siya mamatay, ayaw na lang gid mo pamakak nako. Kay bisan gani ka nang naasod sa inyong kasing-kasing o sa inyong hunahuna, nga wapan ninyo masulti, nahibaw-an na nako. So mo to, pag-ingon ni Pedro, nasayod ka sa tanan, pasabot, heart level na to ba? Siguro na gyud kaayo si Pedro nga ang iyang kasing-kasing dili na ang iyang baba o ang iyang hunahuna maoy nahigugma ni Jesus, kung dili ang iya nagyong kasing-kasing. Mo to pag niya, nasayod ka sa tanan, you know my heart. Mao dito gisumpayan de yung Jesus, awa na, matured naman ka, mao na ni ang mahitabo. Idupan na nimo ang imong kamot ug dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Dili na ikay magbuot unsay imong ibakos, unsay imong isulob. Ang magbuot nimo lain ang tao. Nya idupan nimo imong kamot, pasabot dupa gani sama ni Jesus, wala na gyud kay mahimo. Mao na ang pari diri magsigdupa-dupa. Daghan man nung kaig mahimo. Lain no, ang pare ba sigig dupa-dupa daghan kay mahimo, pero si Jesus nagsig dupa-dupa wa nay nahimo. Nya lain na kuno ang magbakos ug lain na ang magdaniya sa lugar nga di niya gustong adtuan. Mao na ni ang gitawag og tinuod nga gugma. Kana bang ang gugma nga tinud-anay, mahimo kang ulipon sa imong gihigugma. Usba ko no be, ang gugmang tinud-anay, mahimo kang ulipon sa imong gihigugma. Ano? Kanindot ana? Kamong mga asawa, na ulipon ba moron sa inyong bana? O inyo silang giulipon? Kamong mga bana, na ulipon ba moron sa inyong asawa? Na itubag. Kamong mga anak, nahigugma mo sa inyong ginikanan. Kamo ba mga anak? Anak nga po mo, higugma mo. Naulipon mo sa inyong ginikanan. O naulipon sa cellphone, naulipon sa inyong personal nga mga buhat. Kamong mga ginikanan, nahigugma mo sa inyong mga anak. Naulipon mo nila. O inyo silang gihimong murag ulipon, diktaran, bunogon kung musupak. Muna si San Pablo sa atong unang pagbasa, ang naghimog desisyon siyang kinabuhi. Gipriso man to siya. Ang nagsabot-sabot karon kung unsay mahitabo ni San Pablo, dili siya apil sa sabot. Ang nagsabot ang mga leaders na sa Romans o sa Jewish communities, unsay buhato nila ni Pablo. Si Pablo gahuwat na lang unsay mahitabo niya. Mo nay nindot kayo, wa gitay stress ana. Kana bitang maghuwat lang tag unsay isultis Ginoo. Prabitan ako diri pasultion man ko sa Ginoo, ingna lang na maligya kag slots para sa imong mga projects. Ana, nya maghuwat ra ko. Kinsa ipada sa Ginoo. Ana, usahay ni simba pero wa gipadala. Nasa iwa mo simba din pero gipadala. Mga gitawag na to mga online parishioners, nagpadalag kwarta. Nasa nagsigsimba, hasta ganis kolekta di mo. Pero
maghuwat lang ta, di lang ta magbuot nga nang magsige magitagyaw-yaw ana. Sige lang kog sulti nga mauna ni ang atong para karon i-update ta mo ha. Pila na nahalin sa atong gipamaligya dinhi nga mga slots, hope and opportunity. 3,571 na. Nga 1,429 na lang kabuk ang nahibilin. Ana, kanindot ana og hotdog nigpalit og usa ka tawo. Na kay mo palit ani pakyaon. Duha oy. Pero why siguro kay ang Ginoo mo padala ra man siya mo nawa ngitay stress. Dili ta ba magsigig ratol ba? Lo, maura ba ni target ra ba? Susaon ani ron. Oy, magpa-stress ka diha. Ikay ga plano ana. Mao nang kalibutan karon, gubot. Naggubat. Nganong naggubat man? Ako'y magbuot. Supa ka, patio ti kambuanga ka. Sige, sway, kay sukol sa kunimo. Gubat. Ilog sa teritoryo. Ana, kitay nagbuot, gubot. Suway das inyong pamilya o kamo maginikanan, kamo'y pagbuot, gubot. Suway o magpaulipon mo sa inyong anak, malinawon. Wagi gubot ang pamilya basta ang maginikanan nahigugma gin tinuod sa mga anak, wagi gubot, malinawon. Naabitay ni abroad karon, pader tabangi ko ang akong usa ka anak pader sa tulo na ko ka anak, successful ang duha. Ang usa pader 40 gitaong problemaha, tanang bisyo naa, wa ka mag-eskwela bisag unsa og gastob, katulo na nagsigig balik-balik kurso, wa gyud kahuman. Hangtod karon suyop nagmayob. Ang resulta, wa na mo simba, wa na magkatoliko. Moingon na ba kung diktar-diktari na Ginoo ninyo pa? Nga to asyas gawas. Unsaon man ako ani pader? Ako di siyang giingnan, ang hinungdan sa imong paggawas dihas gawas nasod, kon ang imong gatukmod nimo dili gani ang Ginoo, bati gina siya resulta. Pero kung ang Ginoo mo'y nagsugo nimo nga anha kas gawas nasod, kana nindot nagresulta. Ako siya gipangutana, unsa may tumong naming abroad ka? Siya pader portigyong lisura. Ang pagkaon namo porting paita, asa man kog kwarta portig yung lisura. Ang kwarta mo ay nagtudlo nimo nga mo abroad ka. Nya kay ang kwarta may nagtudlo nimo nga mo abroad ka, ang kwarta mo imong gisugo pag-atiman sa imong pamilya. Karon naa na sila'y masuyop, naa na sila'y masuroy-suroy, naa na sila'y malakwatsa, naa na sila'y masugal, naa na sila'y ikadit-dit sa ilang uyab ngadto siging pre-marital sex, kay kumpleto na mas kwarta. Mao man ay gasugo nimo didto. Nya kay ang kwarta dili man makahatag og nindot nga pagtulunan sa tao. Naaman say nang abroad, nang ila sa mga pamilya nindot sa gayo. Ngano man gisugo os Ginoo. Unsa may timailhan nga gisugo kas Ginoo nga mo abroad ka? Kibaw mo unsa? Wa pang-abroad sa mo. unsay timailhan nga gisugo ka nga moadto sa abroad? Pariha ni Abraham. Si Abraham giingnan, biyae kining imong nasod. Tu ako'y yuta nga gisaad nimo. Ang Ginoo mo'y nagbuot, ni biya si Abraham, 75 years old as Abraham, ni abroad siya. O niabot siya sa yuta nga gisaad. Unsaon na to pagkahibaw nga kadto mo'y yuta nga gisaad? Gidala ni Abraham ang tanan niyang pamilya, apil ng iyang mga kahayupan. Pasabot, mo abroad gani ka, ikuyog ang imong pamilya. Aron ang imong anak, asawa, bana, kuyog mo. Kamoy mo abroad. Dili kay ikaw ra. Aron imo silang buhion. Peligro kay na. Sa atong survey karon, 90% nagkalisod yun in town. Ang relasyon, kwarta okay kayo. Kwarta di man na ma-question yun. Basta mo abroad ka, labi nagnato nga nasod, okay, magiging ng kwarta. Pero relasyon, moralidad, spirituality, kani bungkag ka ini. Kani, tagsara kayo na kayo-unite, ani. Relasyon, kana bang relationship ba? Nya,
morality o spirituality. Bungkag gani kasagaran gani karon nagkabuwag yun ang managtiayon, labi na ang usa abroad nari daghan kaayo ang casualties. Bungkag ang pamilya. Ang tuas abroad, tuan na sa dito igi abroad. Ang dinhisan sa dinhi sa nahibilin, naasad siya dinhi sige kuan iring-iring. Muna ayaw pagbuot. Ang Ginoo gay magbuot mo nang aningos Kristo, inig katiguang na nimo, pasabot inig mature na sa imong gugma og pagtuo, din ka magbuot sa imong kaugalingon, ako na'y magbuot. Mo nang niingon din siya dire, sige na, sunod nako. Di ba? Mo na atong tubag sa Salmo, unsa atong tubag sa Salmo? Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Dad-o na kas Ginoo padong sa langit. Wa na gyud kay laing tumong, langit ra gyud. Di na kamo tumong nga haron mabuhi akong pamilya, di na ka gusto nga haron mi mas stable financially, aron makapalit kog bahay og yuta, aron ko unsa pa diha makakaon kog arang-arang. Wa na gina si imong nahona. Ang imo ra gyud nahona langit. Langit ra gyud. Ug way sudan basta malangit. Way balay, basta malangit. Way sakyanan, basta malangit. Way kwarta, basta makakolekta. Okay kayo. Basta lang malangit. O no? Mahuman niya ito mga projects din okay ra na. O di sad mahuman, okay ra gyapon. Basta malangit. Humnon ginini mo, kadako aning proyekto abot gani tingali nig 10 minus paron ani kuwang na to, mga 30 million. 10 minus lang na. Home non ko ni so sa pila na lang ko kasimana din o di madaoy so Ginoo'y magbuot bahala na basi pa din na imo abot ipadas Ginoo pa din pila imong budgetan na dia morning niya mga 30 million sige de chiki sugdi ana pag deposit untol dayon. Ang sitwasyon sa mga tinun-an maumaor sa gyud sa ato karong panahon naa ang kanibang sinahay, naa ang pag-indigay, pagkumparahay sa kaugalingon. Mao to si Pedro kay giingnan man ni Hesus nga idupa nimo imong kamot ug dadon kas lugar nga wa nimo gusto paglingi sa niya nga nakit-an to niyang pinangga nga tinun-an. Iya sang gipangutana si Jesus, kung ako patyon ko nga ilansang sa cross, kanang naang imong minahal, unsa man say dangatan ana? Murag ana bang dating? Di ba kusog man mo ana kanang kumparahay ba? Ingnon gani ka ang imo mauning niya kana siya unsa may iya nang buhaton. Ana. Mao to ingon si Jesus, og kung gusto kong magpabilin siyang buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Ang gusto ni Jesus mga igsuon, mo focus ta unsay atong missions kinabuhi in relation sa kabubuton sa Ginoo. Din ata maghunahuna unsay dangatan sa uban. Ayon na lang pangumparar ay pag-ingon nga ako nga sige kog simba, sige kog donate sa simbahan, nganong lisod manon kay ko. Niya hinoy way donate sige pang sugal, nganong may mang pagkabutang. Ana. Mayra ba kay mo ana? No? Ang akong mama papa, gwapo o gwapa. Namisliluan ko ng akong mama. Ya ako. Milad kay now. Ngano man akong papag mama, tagas kay height. Ako, putot. Ngano man Nya ako mga igsuon. Tagas. Ako. Ana ba? Kusog kay ta ana. Labi na gyud kaning pagkumparahay sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Ako nga nagsigig exercise, nasakit na og cancer, ni ano'y gasigig inom, magligid las yuta sa kahubog, niabot na lang 85 edad, wa gyud masakit. Mga inana ba? Ako bitang papas una, ang mingon magito siyang buutan siya, kay ang iya kunong kasagaras iyang mga igsuon o mga igagaw, mga himabay, mga bisyoso, inom, sugal, panghasi. Pero siya,
ang buotan yun. Wa magbabae, ambot lang ka, wa baka. O niya, awa man sa kamatngon, niya buotan man kay siya. Ana, maampuon, sige rosaryo. Sus, maparalyze bitaw, half body paralyzed, pagka 61 years old. Singgit siya pag-abot sa amoy, di kay kalitok ba? Iyang gimahayag Ginoo. Ako tabuan, ano, nano kunong siya nahitabuan ba? Naahinon kuno'y uban, nga portigil kuno ka daghanag bisyo, wa man hinoon kuno maparalyze, siya manoon kuno. Na kusad tong panahon na, porti mo sana kong guula, kay ako mahinoy nadakdakan, mga 1989, ako may nadakdakan sa responsibilidad, murarabatog, di pa kay ko andam, kay na, pag usa kong una-huna nga mahari, ayahay unta niya, maupay pagka regular na kus trabaho, plano na ba sa takong magminyo unta ato. Oy, na-cancel, oy. Nakaingon sa kus Ginoo, ako Lord, naadyo ko simbahan. Among naong naasimbahan, pulos may Legion of Mary, choir, sige kung anha simbahan. Nganong mo man imong gihatag noon? Ana. Pero nakat-on man sad ko pagdawat, si Papa nakat-on sad pagdawat, wa na lang may mangumparar nga, nahuman na lang ko sa akong trabaho, bangko, ni-resign na lang ko, mga almost 8 years ko dito. Wa lang gyapon ko kapabutang og doorknob sa among main door. Wa gyapon mi lamisa nga arang-arang bisag kana na lang monoblak unta, wa gi mi kapalit. Wa gani mi bisan na lang kanang kinasimpulan nga refrigerator or kanang naang anang gas range ba kanang ana-anaon. Wa hastang jealousy ang atubangan ras karsada ang gitarong, ang likod sako na lay gibitay. Wa gani mi plato nga mga mabuak, kasagaran pulos plastic nga gitagimtim na sag maayo. Wa na lang sa ko nagmahay ana. Mao di ay kay ang plano des Ginoo nga mapari ko. Karon perting yaya. Naapil pa ang mga tao nga wa gyud ko magunahunang mahimong labot sa kong kinabuhi. Ana, no? Onya, unsa man na siya? Sundal lang gud ang planos Ginoo, gud ay lang di pagsigig reklamo. Ang nindot hinoon atong masinati kining tubag nato sa Salmo responsoryo. Unsa may nindot diring gitubag nato? Ang wasan mo paminaw-paminaw lagi. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang atong paningkamutan nga mahimutang taong matarong aron pirmitang makakita sa naong Ginoo bisag asa patang dapita. Mura man na importante god makakita tas naong Ginoo. Magunsa magdaghan kay kag kwarta ang imong nakita ang kwarta rasad wa ka kakitag naong Ginoo diha. Magunsa man og nindot kay kag balay pero ang imong nakita ang imo rasang balay pero wa ka kakita sa naong Ginoo. Magunsa magnindot kay kag sakyanan yang imo rasang nakita ang imo rasang sakyanan sige nimo siding-siding ana wa jud ka kakita sa naong Ginoo. Nindot kay kag landscape sa imong tugkaran gipadak-an gini mo maayo kay nindoton gyud ang landscape bahala dag nga piit na tong imong silingan wa nay agianan sige lang jud kag panindot diha mutang ana mga tanom nya kana ra sa giimong nakita wa gyud ka kakita sa naong Ginoo hastang luuya naman sakto. Karon kamo dito sa inyong balay nakakita mo sa naong Ginoo. Unsay ilhanan sa tao nga nakakita sa naong Ginoo? Pipila ka mga ilhanan sama sa atong unang pagbasa sama ni San Pablo nagsigi og sulti sa ngahan sa Ginoo. Pagpakig-istorya niya sa kato mga leaders mga Hudiyo ang iya ding gisulti ni amangod ko gipriso ko kay nagsangyaw ko sa Ginoo. Kana ba ang topic perming Ginoo ba? Nya maisugon siyang misangyaw niini ug makanunayon. Kamo inig ka istorya ninyo sa inyong balay. Bisag karon inig humas misa, unsa may inyong istoryahan inig uli na ninyo? Ginoo? O istorya.
pilay utang bayron nun. Unsa naman tong imo ditong mga negosyo, maibag kita. Mao na istoryahan. Ambot kami mga pari, unsay among istoryahan kung kami mo'y mag-abot. Secret. Ang mga madre, unsa ka ilang istoryahan, o sila say mag-abot, mag-istorya ka parte Ginoo. Ang mga lectors, mag-istorya ka ni parte Ginoo. Labaw ng sa Kristan. Mao na usahay. Ang atong nakita, dili ang naong sa Ginoo. Nga naman, tungod kay ang atong kasing-kasing, dili matarong. Unsa maning taong matarong? Kanang taong tarong, mao na ang tao nga nagpuyo sa kamatuoran. Diha bitay ni text nako, Padre, kana bang naabitaw sa kuan kanang isulti-sulti kanang mga zodiac sign, kanang mga pungsoy, kanang sa patunang usay ang ginganlan napta, kanang mo nang napta. Napta ba kanang isuwat-suwat itong nataw kaning kuana, mao ni ang imong kuan, mahitabo nimo ana. Insiya tinuod ni Padre. Nako, di jud ko moingong tinuod na kay hinimuhimo ra mo nagtaw. Ang tinuod kanang naas Bible, kay pulong ginas Ginoo, kanay sunda. Siya example pa der. Nako kanang giingon nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabos, sunda na siya. Ay mapobre sa dana Padre. Tana sugod na siya. Nako kana bang giingon diha ba nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas siya, abuso naman sana Padre. Naagi siya rason kanunay. Unsaon niya pagkita Ginoo ana? Nako kana bang giingon ba nga higugmaay mong kaaway sa magsalig sad Padre? Di ba ingon ana man sad mo? Pero moingon gani nga ang imong pultahan kinahanglang mag-atubang gyud sa sidlakan, ang imong bintana mao ni ang gitason, ang numbers imong ang mao kining niya, ang imong bed kinahanglan ingon ani. Mutuman dayon. Nga naman kay ang isulti dayon diha, good luck na. Good luck. Do na kay maayong grasya. Ana. Isulob ning maong mga salingan ang mga sulob-sulob. Isulob ni kay inigsulob ni mo ani purting ni dotas imong swertes kinabuhi ana hala sulob sa dayon. Pulos lang gid ana atong gusto, nalimota nga ang gisultis Ginoo mao gyud matuod. Inigingon sa Ginoo, higugmaay mong kaaway aron maliwat ka sa imong amahan nga tuas langit nga nahigugma sa tanan. Kana mo'y pinakanindot. Kana bang makakita kas naong sa Ginoo diha sa imong kaaway? Kana bang makakita kas naong sa Ginoo diha sa imong kakabos? Makakita ka og makasinati sa naong og sa presensya sa Ginoo diha sa imong giantos nga sakit, sama sa nahitabo nilang San Roque, Saint Teresa of the Child Jesus ug uban pang mga santos nga namatay sa ilang mga sakit. Kana bang makakita kas naong sa Ginoo bisag gipriso kang waysa sama ni San Pablo. Ug mao nay nakita nilang Maximilian Kolbe ug uban pang mga tao nga santos didto sud sa prisuhan. Lingi ang imong tupad. Ya, tupad nimo ba? Lingi ang. Nya pangutan-a, ina kakita kas naong sa Ginoo diri sa akong naong. Giingna ko no. Ina kakita kas naong sa Ginoo diri sa akong naong. Maingon gani gaduda ko murag lima na ang imong naong di man na naong sa Ginoo, pasabot ana yawan-on ang tupad nimo. Abi ako imong utana ninyo, kita mo sa naong sa Ginoo sa akong naong. Ana di ba gaduda sad mo mga yawan-on mo. Pangutan ako, kita ko sa Ginoo sa inyong naong. Pangutan ako. Kusga ba ina kita kas Ginoo pader sa among naong? Ana. Mumisa ka ko ug wa na ko makita ang Ginoo sa inyong mga naong. Char. Dunay duha ka paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nagtuo kang Hesus ug nagsunod niya. Ang una,
Si Jesus nga bag-o pa lang nabanhaw, maoy mihatag nila sa Espiritu Santo, gihuypan sila. Niya ang ikaduha, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa dagway, sa dila nga kalayo, diha sa atong unang pagbasa, gisgutan. Hay may gusto ninyo ani nga pagsud sa Espiritu Santo ninyo kadtong primero o ang ikaduha? Katubang ning murag ning linog ang ilang himutangan ni huros og maing hangin unya ni kunsa dayon tong mga dila nga kalayo na nugdon sa ilang mga nya nagsulti din sila lain-lain nga pinulungan. Hay may gusto ninyo ani og katong gihuypan sila ni Kristo nya niingon ang sala nga inyong pasayloon sa didto sa langit. Ang di ninyo pasayloon dili sad pasayloon. Hay may gusto niyo ani? Duha? Di ka mo managan ron og naay mga kayo diha manugdo ninyo. Aw, posible pod nga mohatag og duha. Mga igsoon, dili importante og unsaon pagsud sa Espiritu Santo nato. Ang importante dunay usa ka epekto nga mahitabo kung dawato nato ang Espiritu Santo. Unsa may unang epekto? Musangyaw ta. Musangyaw kita sa Ebanghelyo. Muna pag-abot diri niingon ni Kristo, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita. Dili ni huyop-huyop lang dinhi nga kita-kita ra dinhi. Inighuman ako huyop ninyo, panglakaw mo. Una siya. Nya diri sad sa atong kaning unang pagbasa, pagkunsad sa Espiritu Santo, nang nulti sila, nang lakaw dayon sila. Kamuron inighumas misa, asa mamupudong. Mulakaw sad mo, mo bitaw nang ingnon mo tapos na ang misa. Panglakaw mo. Dad-a ang kalinaw gugma ni Kristo. Isangyaw ngadto ana. So karon ang atong paagi sa pagpag-ambit sa Espiritu Santo kanato mao na ang sakramento. Dili na kadtong spectacular nga kanabitang nilinog na ay nabanhaw nga tao nga ningkalit og tungha, mga spectacular man na inana kanabang talagsaon bang pananawon. Pero kining ato karon mao ang sakramento. Inigbunyag nato, inigkonfirma nato sud ang Espiritu Santo. Ana, ang problema na lang manglakaw bakata para musangyaw sa maayong balita. Saban, lakaw mo dili. Tutok mo nako. Lain man ta, mulakaw kay mangwarta. Susus, to pa kuroy trabaho, to pa kuroy karera. Awa may problema na kay panginabuhi man sana. Pero na-apil ba diha ang imong pagkamagsasangyaw? Ang imong pagkakatoliko na-apil ba diha? Igabot ro nimo sa balay, inig panglungag nimo didto, inighimo nimo didto sa imong mga labhunon o unsa pa diha, pagpanglimpyo, na-apil ba ang Espiritu Santo? Minanduan ba ka sa Espiritu Santo? Kay kanira ba sang espiritus demonyo mga igsoon, kugihan sa kining musuod nato? Ang nakalahi ra ba sa Espiritu Santo? Nga naman, maghuwat siyang imong dawaton, imo siyang sangpiton, pero ang espiritus demonyo, sige ana-ana ni mo, musod gina siya. Bisan nga di karon, tanawa di ba nanay nagduka? Mao pagani paglingkod, gisudla na sa espiritus demonyo. Ana. Bitaw, maklaro man dire. Ana. Bisan nga di karon dinhi, wa di lang makita, pero nay uban dinhi ron, ga lingkod, paglingkod pa lang da gahuna-huna na, asa ka kuron mulakaw no, asa ka meron mong lakaw ra ba meron ana. Munsa na sa kaning orasa mahuman ni gwali ning pariya hasta asa ba ni muwali. Gadali ra ba meron ana. Or naroy pipila dinhi nga wa pa mauli ang banay, asa katong panuway dako gyud no, katong wa baka to magbisyong buang-buang. Ang hunahuna ba wa dinhi lakaw na ngano man gidana sa
espiritus demonyo. Nasudlan ba? Naiuban din sige hunahuna, wa pa magid bubayad sa utang ning akong kanin sa paninglon baka ni nako ron iguli nako ron sus maningil para ba ko ron. Mahintag bayran ko na ba ko'y bayron nonda nya mahintag bubayad tung buang-buang sige rabal tung saan. Adili ka na tinuod ron. Oy, kamo klaro kay mga naong ninyo. Nakaron unsa may buhaton nato? Ang atong unang ay kaduhang pagbasa, nagtug-a nato, nakita di ay mga bahin sa lawas, usa ka lawas ni Kristo. Nya lain-lain ta og buluhaton, lain-lain ta og functions, lain-lain tag kapasidad, lain-lain tag naong, pero gipahinumduman ta usa ra ka lawas og usa ra sad ka espiritu ang nagbuhi nato. Usa ka lawas, usa ka espiritu. Moingon gani kang usa, unsa man na nagkabuwag o nagkahiusa. Kamoron din lain-lain mamugnaong, lain-lain mo gisulom. Ako na puwak estanan kuyaw kani gukuro baka. Basi gato mo birthday nako ha. Birthday ro simbahan, gapuwa. O sakto sa siguro nang mag-birthday magpuwa no. Pero ang atong decoration diri sa mahal nga birhen, Valentine's Day. O tanama. Inig Valentine's Day magpuwa sa nang mga kuan. Mga kanini ang mga lovers, no? Puwa nga inig uli labhag na. Nga naman, gisudlas espiritus demonyo, labhag. Muna unsa may kuan, unsa may atong buhaton, kinahanglan ang atong hunahuna, ang atong mga paningkamot mao ang panaghiusa. Sa unang pagbasa nisulti sila lain-laing pinulungan matod pas mga nanambong. Pero ang mga tinunan, wa magsultig lain-laing pinulungan. Pulos bang sila taga Galilea. So Galilean sa tong ilang istorya, pero nakasabot ang tibuok kalibutan. Murabag ako karon, nagsulti ko karon. Nya naay mo tambong dinhi nga German, naay mo tambong nga Tagalog, nga pure gyud nga Tagalog. Nya ako gasulti ra kog Cebuano, pero makasabot sila. Nana. Unsa man na siya? Kanang magkasinabot. Unsa man nga language nga magkasinabot ta. Nga wa gi differences. Unsa man? Hibaw mo. Ang nahibaw malangit. Ang language paghigugma ay kamo. Kanang gugma bisan ang amang ug ang buta magkahiusa. Unsaon pagkakita sa buta sa sign language sa amang? Na di man kasulting amang? Magkasinabot basta gugma na hisgutan. Ana. Bisan gani ang mata. Kaning mata lang ba? Para sa maghigugma ay masabtan. Bisan sa kanang hikap. Kanang hikap ba? Bisa ang imong mata gapiyong nya naay ni hikap nimo mailhan nimo unsa nang hikapa out of love ba na siya or unsa na tukhang baka na so ano bang hikap nga naman dali kayo i-communicate ang love maobitan ang atong mga Pinay karon nga minyo og mga foreigners nagkasinabot ang batan-on ug ang tiguang magkasinabot. Ana magani uban nga bawog na kaiglawas ang laki, kuyos na kaigbukton ba, pero ang naggupot-kupot 25 years old, 20 years old magsingon darling, let's go here. Unya imong pangutanon, do you really love that person? Yes, of course. Kay love, age doesn't matter. Nagmeeting bitaw mi sa mga batan-on kagabi, nag-reorganize ko nila niya. Ako silang giingnan nga kanaganing dili ni pagkuan murag gi discriminate mo pero ato lang tarongon para mas makahigugma tagtarong kay nabisi magmaayo ang mga officers katong former ba nga officers di na sila ka-function kayo so nag-reorganize mi gabi nya paghuman sila akong gisangunan nga mupadagan gid aning atong Flores de Mayo labi na gid sa atong culmination karong April
May 29 katapusang Sabado sa kaning karon. Niya ako silang gi pasagdan unsaon nila pag-culminate, unsaon nila pagtapos, unsay ilang hunahuna. Basta out of love. Ngunday sila, pader, atong tagaag tokens ang mga kuan, kana mga sagala, kana mga moapil sa flowers of men. Ako, sige. Lista din sila. Unsa man nga token sa Mama Mary, katong kuan, ang image ni Mama Mary, ato ipanghatag. Sige. Suwatan nila dito. Pader, ato sa sila tagaag mga premyo. Nako, pila may gusto ninyo first prize? 20,000 pa din. Ako, sige, lista. Ikaduha, sa 15. Ako, sige, lista. 10, sunod, lista. Consolation sa pader. Unsa may makalipay ninyo ka? Good, consolation. Sige, 5,000. So niya pader, ang mga nadaghang ito lagi panghisgutan. Kay gugmagod, nana, sus pagkwinta. Sige, kwintahatanan. Anak din ko. So, pagsubay ang mga batan, hala, kadako pa din. Abot maghapit 800,000. Manghatag mo sa kunog bugas nga tos mga kuan, mga pobre na to, mga 1,000 kung nakabuk atong mga minimum, mga pobre nga mga katauhan din So, ato sang panagaan, kay kita rin maglipay-lipay diri. Inya sila dito, dili ka feel. Ato sang tagaan, pagkwinta ron niabot mga 800,000. Ingon sila padir unsa o man kadako ba nin ako. Ug naa lang gyud gugma, kagamay na. Di ba? Mao to. Anad man ta diri pamaligya o mga slat-slat. Siya to ni slat-slat padir nako. Sige, huna-huna kuno mo diha og unsay title sa atong slat. Siya kanang Marian. Nahuman na lang may hapit 5 minutos, wag gyud ka huna-huna mga batanon. Nakuha gid tingalin ni sila gugma tingaling Mariano kasi gila kog pamalandong ang tiguang diri nagsig pamalandong sila mga batanon sige unsa man nako kanang Marian ingon kanang Marian nako ako sang unahona kana sang out of love kada bang loving ang title ba nya ong ka una ako din giingnan unsa ka ako nang atong i-title ani Mary's Embrace isa la ka cute daong mga batanon cute. Nako, lagi, Mary's Embrace. Nako, mas nindot pa na, ato nang ibaligya, 1,000 per slot. Inigpalit ni mo 1,000 para aning katumanan, aning kalihukan sa atong culmination sa Flores de Mayo na akay Mary's Embrace. Gakson ka ni Mama Mary. Kanindot, ana. Nako, nindot ka ng gakson kang Mama Mary. Ang pari o gaksos madre, di kay nindot. Pero gakso ni Mama Mary, na, nindot na. Ikaw asawa, gusto ka gakson kang Mama Mary? Gusto ka? Kusga. Dudit. Palit, 1,000. Ikaw ba na, gusto kang gakson kang Mama Mary? O kana rin yung imong asawa mo, imong gakos, di mo? Ang sabahan, gusto ka? Dunit. Ikaw, batanon, gusto kang gaksong Mama Mary? Dunit. Out of love. Muna, ato ning imuon, dool naman lang kayo, ingon sa sila, kanusa ganito ni Padian, ako unsay kanusa nga, 22 na takaron, sunod sa Badong. Kaduol na lang sa kuan, kaning, ang sangan aning date, nako, why imposible ana. So atong ibaligya ning ato mga slots sugod karon hangtod sa sumad sa ani Domingo. Muen po ni Domingo atong tan-awon og pilay mapalit nga Mary's Embrace. Nya mo nay atong gamiton para sa kuan. Hibaw-an man na ini kahuybis og kusog ang halin. Ni kahuybis og kusog ang halin ato ditong tumanon tong tanan og panilitag wa gihalin ay sus cancel ngano gud taw maghago-hago taan og pila na may pag-announce gud canceled ang tanan mga premyo mga token diha na participate na lang ta kay wa gyoy halin gilangaw ang atong Mary's Embrace pero mahimo sad ni siyang kuan halinonon kayo di bukal-bukal sa
Gugmas pare. Para gyapon ni sa atong kaayuhan. Pero ang mga premyo nato kay representatives man ni sa mga kapilya, pareha gihapon ni atong pagpista nga ang premyo ipaagi gyapong project sa kapilya. Dili ma-withdraw ang prize kung dili suportahan og project sa kalambuan sa kapilya. Dili kalambuan sa sagala. Asap lang na edit. Kadtong kapilya gyud may pahilunaan. Dili personal ni nga premyo. Pero ang sagala maoy na ning kamot nga makadaog sila. No? Pero suportaan sa whole chapels. Makatabang yapon tung atong pagpista daghan na ni claim dire nakatabang yun. Wa sila suga sa kapilya, nakapalit yung suga. Wa sila sound system, nakapalit yung additional nga bapol sinana. Nasa dako-dako nakaparinubit gyud ilang kapilya. O di kanindot ana. Mapun-an na sa karon. Mo na og di sila mga matay ikasabado, naagid sila at least consolation prize. Kung daghan sa laging halin og wa, adi cancel dayon. Pero mahalin ba ni? Yes. Ngano man tungod sa atong gugma, tungod sa grasya sa Espiritu Santo. Mao na diha ta dapita ma-relax.